pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, Hi, hello mga kasama. Kini po ninyo Kuya Joel Bensica uban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa mga kaigsuna mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit yun sa mga produkto sa Sid Marketing Incorporated. Sama sa Sid Liniment Oil, Sid Panyawan Coffee Mix, Sid Celebrity Beauty Soap, Sid Celebrity Kojic Soap, o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Sid Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Melissa. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang ato magtatampo si Melissa. kinakong problema bahin ni sa akong mga bikarelasyon o kung nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Pasulyap-sulyap ka, kunwari, patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay Melissa! ipagtapat. Melissa, anak! Ay, Nay! Na, si Melvin. Ha? Si Melvin na Ay, palawos lang din sa veranda, Nay. Sayuan na misitas kanahan, na nasa tingali nila kaurong gabi mo nang karong adlawan na misita. Nay, ni ana ay. Day. Sayo agad ni mo. May lakaw ka no. Oh, day. Wa naman lang ka manawag sa cellphone. Uy, ngano ni ani pamanggit ka? Naghago lang git ka. Ay, sus, ganang tanga personal gitu kang ika-talking-talking. Noon sang taon ka ay. Mas nindot mong gano'n ka ng mag-atubang tando ka. Nga, mananghid ko ni mo, para iniglakaw na ko. Doon na ibawon nga kiss. Mao ba, anak ni ay? Ah. Time paasa di ay ka. Kwan, mag-process pa ko sa akong mga papilis, day, para sa barko. Mularga na gid ay ka? Dili ba? Nagsabot naman dito, anak, di ba? Sabot naman ta. O, ay ka pala ka. Anong process ako? O, sa di pa ko mularga dayon, o, isa na ko ni mo nga, sa di pa ko mularga, sa di pa ko musakay barko, pakasal tang duha. Tinuod ka dong? Estay, saad ko na ni mo. Kaya kini akong paglarga, kini akong pagpanakay barko, para ni sa atong furniture. Furniture? Future day. Sige dong, salamat kaayo ha. Gusto gina ko dahil nga matagag karuhay ang atong pagpuyo. O ako sang isaad ni mo dong, wala ay makapanag-iyan ng akong kasing-kasing. Salamat. Aura. Salamat tayo. Naata ko isulti, pero mingo kag ay sunod na may lami. Wala kita ilam ni. Ay na lang, kabati kaayo. Kabati kayo. Pero nagulin ako, gikan mo process para sa akong pagpanakay barko. Kayon ko dayon ang ato ang kasalday, ha? Naman kayo gamay tinigom diya, no? Ako? Oh. Ako naman, ako man ay tinigom? Ikaw, ako, naamang ko'y gamay tinigom. Ako laro ha. Lagi. Mao na ito gusto kasal na to. Oo, sige dong. Lihugon tayo ng atong kasal. Unsa? Magpakasal na mong Melvin? O, Nay, og may among sabot nga sa dili pa siya makasakay og barko, kinahanglan nga makasal na mi. Mas mayo hinuon. Ako mako'y pagsupak ng Melvin. Kabisan og siga nagmata pero buutan. Uy, iapil pag yun. Ako manaway ha. Na, wa ko na siya manaway. Di man asigag mata si Melvin Good. Kapundiro namang gani ang mataan niya. Ganun kapundiron man. Ang magsige magpirat-pirat. Murag suga nga kapundiron. Musigala ng mataan na kung sa puto na siya, Nay. Nahala. Sige larga. Magminyo manggag ka mo. Nahala sige larga. Pero para gud na ako, no?
mas tindot manggod ng naara ang ambana nato sa bahay. Kay makadugdog. Unya, ingon ana, nga wa diya ang imong bana magpundo sa bahay. Masiga na latag kuan, masige latag panghuyab anak. Sige lang tag kabuhion, kay way mo duot. Asa naman taong kanay, uy? Kayari kus gawas, oy. Asa day ka? Ares gawas, mangitag kinsay makamaong mo duot sa panuhot. Bungot sa ito'y. Unya, pila may sa gilanon, niabot kit ang panahon nga nakasal namin ni Melvin. Salamat kayo ninyo. Congratulations kay Melvin! Tol, congrats ninyo ni Melissa, Tol! Nakasal na jud mo! Salamat ninyo, mga tol. Pasensya na kayo mo sa akong handa, ha? Pinubri ra gyud taon ni amo, ah. Way problema na, tol. Hibaw na kayo ni mo mga barkada. Mga tunay kayo ni. Dili na importante na mo ang bungga. Ang importante, malipayon og kumplito, ta? Congratulations, tol! Welcome to the club! Salamat, mga tol! Oh, ang sorpresa ni Tol Kevin, ipagawa sila ninyo! Yara, Tol! Bugnaw pa kayo! Wow! Naibaw na bitaw ka? Nga dili ta kumplito kung wala ni ang atong bida! Wow! San Miguel Pale Pilsen! Kini ang bida para nako. Hinaot nga naapo dini. Inigsakay na ako sa barko pohon. Oh, unsa pa'y kipangabot na to? Ablihin na ninyo! Sukdan ta na ang tagay! Oh, nagmata na di ay kanak. O, nay. Si Melvin, Ay, ito apa na to pa. di mo sa tingaling gipalabaan na, noy. Wa, nay, uy. Kogid nay ay. Di ba, nalabaan na nag-inom gabi kay nag-inom ang kana sila. Ah, maog yun. Pero sige lang. Papahuwaya lang sa to siyag maayo. Kasi sunod adlaw, mularga na raban na siya. Oh, madayon gudi sa glarga. Oo, nay. Nakaschedule naman na iyang paglarga. Paita sa dana, no? Mo pagani pagkahuman sa inyong kasal, biyaan na ka. Ay, dili manggod na mo biya, nay. Trabaho manggod na. Para raman po nas among kaugmaon. Oo, hinoon. Nala, sige. At tabagin hinoon ko dres ko si Inabi, mag-andam sa atong pamahaw. Ay, ako na lang, nay. Pahuway na lang. Ako rin magluto og sudan nato. Natuman gid ang among plano ni Melvin nga sa dili pa siya mosakay sa barko magpakasalmi. Ug natuman gid ang tanan, unya may abot ang adlaw nga mularga na siya. Dong, pagamping ba dito ha? Hinamdumi nga nagpaabot ko nimo diri. Oray, mas dati man ikini ha. Kini akong pagsakay sa barko. Kini ako paglarga. Para ni sa atong mayong kaugmaon. Makapundar niya tapon para sa atong kaugalingong panimay. Makapalit niya sa tanan na itong gusto. Basta baya ha. Basig inig sakay nimo, inig abot nimo sa laing lugar, mangita po kaglain dito. Di, okay. Na may tabo. Kaya kini akong paglarga rin. Gibilin ko din ang ako kasing-kasing diya sa imong kasing-kasing. Gipapilit ako. Hanggang gamay be. Mahal kita ka. I love you. I love you too, Dong. Oh, hugatan kong bag dahil. Sige, ato ko dahil ha. Amping dito ha. Oh, lagi. Sige na. Kaya na ng tiksi oh. Di na lang kumuhatod nimo sa airport. Ayun na lang kayo, maghinlalaki ito dito. Balik mo lagi ko. Ay, kabala ka na. Hindi mo naingon nga, dili na ko balik, di ba? Inig abot nimo chati dayon ko ha. Di po ko siguro, dahil kay ba, first time, pabiyan ako sa Kesbar ko taon. Wapa ko mo ito dito, unsay sitwasyon. Pwede nga, ka-cellphone ba ko, di ba? Pwede nga, makachat pa ko nimo, di ba? Bisan, basin o may mga oras ba ron, ano ba, nga makachat ka nimo, di ba? Basta mo chat lagi ko nimo, kung pwede namin dito, okay? Okay. Hanggang sa gamay. Adoro! Bye-bye!
Melvin! Nay! Naguwat na rin driver's taxi, oy! Di na madruig ang naungari ay. Awara kinis nanay, oh. Malikon tagyo ka. Sige lang. Sige rin ako. I love you very much. I love you too, Dong. Nay! Nay! Oh, ano ka diya, Nay! Melissa? Nayawa, Nay. Nag-send si Melvin og mga pictures nga naa siya sa barko. Mo din yung barkuha ang iyang gisakyan, Nay. Awa, Nay. Beko na be. Awa. Uy, dako man di ay no. Oo, Nay. Pero tinakong lipaya nga nakakita sa kong bana nga naa na sa barko nga iyang gisakyan. Unya, usa ka paghitabo ang wa damha nga mahitabo. Unya, Balitod gikan sa gawas sa nasod. Usa ka barko nga magbiyayan sa gawas sa nasod ang gikatahong nalunod. Hello? Matud pa sa tinubdan sa balita, ang maong barko adunay pangalan nga MV Virginia. Usa ka barko nga mokarga og mga dagkong kargamento ug nalunod sa may Pacific Ocean. Ang maong barko gikatahong adunay sakay nga 25 ka mga Pinoy apan duha ni ini ang namising. Sa pagkakaroon, padayon papapangita sa mga namising mga tao. Ano ginuo ko si Melvin? Nanawag ko sa ilang agency ug didto akong na-confirm nga na-appeal gyud si Melvin sa na-missing nga mga Pinoy crew. Hangtod naabot ang 2 ka buwan. Sa akong pagpinaabot kun unsa nay update pero wa gyud nila makita ang patayng lawas sa kumbana. Unya, Mao na akong giingon nimo, Melissa. Nga wa gyud ta masayod kan sa takwaon sa atong Ginoo. Sa nahitabo ni Melvin, dito na gyud siya ko to. O kinsa man ta nga musupak sa kabubuton sa Ginoo. Ang angay lang gyud natong buhaton ani mao nga magampo na lang ta sa kag ni Melvin. Kay karon panahon na, muduha na ka buwan gikan sa pagkalunod, unya wa jud sila nakita nga patayng lawas si Melvin. Awa na to eh. Di na ta makaingon nga buhi pa to. Patay na gyud to. Sakit ka palandungon, panwa na tay mahimo. Pilit na gyud ato na dawaton. Nga, ako na lang ng buhaton, mao ang pag-ampo. Kinahanglan nga maka-move on ka na. Nay! Milapas ng usa ka tuig apan wa gihapon mawa si Melvin diri sa akong kasing-kasing. Ug sakto si nanay para maka-move on ko, magminyo na lang kog lain. Hangtod nga nay usa nga nasaag si Binok. De Melissa, hibaw kong lisod para nimo, ay lisan nimo ang imong bana kay nakaukit ng gunit na si mong kasing-kasing pero wala naman siya. Hapit ng 2 ka tuig ka sa nahitabo, huwag yung Melvin nga may tumaw. Pusa, hindi ako. Tabang ta ka para ka mamuk, makamubuo na ka. Binok. Dili ako ipamugos ang akong kagalingon, pero tabang ka nga makalimtan ni mo si Melvin. Kung pagmahal mo ay mo papas, niya ng mga pangan ni Melvin diha si mong kasing-kasing. Tabang ta ka. Binok, mahimo ba? Biya isa ko, Bea. Ayaw sa kong samok sa muka. Kaya naglain pa niyong gibati na ako. Sige tay. Pero sa ako nang gingon, tanang namang gusto, akong tumanon. Kung magkinanglan ka na ako, niyar ko. Just call my name, and I'll be there. Binok. Sa gipakitang kabuutan o kamatinahuro ni Binok, murag dali rang nahugang akong kasing-kasing nga niya. Og tungod sa tambag ni nanay nako para maka-move on ko, kinahanglan nga may makita ko no kung ikapuli ni Melvin. Unya? Kinahinday, gipari mo kunukulin mo. Oo, Binok. Og salamat nga ni Arigid ka, ha? Isultihan ta bitawan ako nga bisag kung sa orasa. Basta ikaw magkinahanglan ako, na ay kudayon ko. Salamat, Binok. Og salamat kay sa imong kamatinad-anon. Busa angay lang nga gantihan takas imong pagsakripisyo o banako. Ha? O sibutin mo ipasaputay. Gidawat ko ng imong gugma, Binok. Ha?
Nalipay ka sa akong gisaltihan, no? Halipay kayo ko na karon pa lang, gusto kang pakasalan. Karon na yun, ha? Magpakasal ka sa labing madaling panahon. Pila may sugilanon, gisabutan day namo ni Binok ang among kasal. Unya, Oh, ay kabala ka nang mamuluhod ay. Nayay daghang gustong muluhod. Pamaganay gusto nga yak. Ano yun? Ha? Lagi. Kasi may gusto mo itong paludo, na? Mga sponsors? ikaw ulit pagbuhat kung kisay gusto ni mo. Sila ka si Atty. Rafael Banyok. O, Tris Marias ba ka? At to paludon. Mayor, at to paludon. Ako na bahala day. Dali na kayo na. Padadala na itong invitation letter. Sige, Invitation card. kay bahala dong. Ay kabala ka na, ha? Gastuhan ko nig maayo kining maong kasala. Sige tayo, mula ka usa ko, no? Kay mangita ko mong cater alang sa atong kasal. Simple lang ka nga kasal, Binok. Oo, simple ra gud. 5 ka litsyon, unya, tuto ka buo kang lapaon. Uy, ka na ba, ana, uy? Para maibanan itong mga baboy sa kong pigiri. Kay, naghuot taon to sila. Uyaw lagi, hayla ka pala, kalagay tayo. Ako rin bahala sa tanan. Ang importante nga na seat ng pizza sa itong kasal karong month of June. Unang Sabado. Ha? Sige na, mula ka muna ko. Sige dong. Tanawa. Wag yung ko masayip sa. Mas maayos Binok. Nay, Basta awa na tayo sa saya. Bisan unsa pa'y kakulian. Kinahanglan madayon gud ang imong kasal. Nay. Naitaw. Ay, basig mo na rong taga-catering nga giingon ni Binok, Nay. Ako mo gayang pabuton ko unsang mga sudana. Mahalala ka. Susiha dito, musunod ako. Nay. Lagi ka diyot, nana. Unsay ato? Day, kumusta? Day, Melissa! Day! Nga naman ka, oy! Day, Melissa! Kisa man anak. Ngano? Nay! Oy, bangag sa ilong. Ang gigiduo ko pulo sila na kuyapan! Nay! Melissa, day! Nay! Dako day buhi ang akong bana. Wa siya makauli dayon kay murag na ospital ko no siya o wa na siya katultul unsaon niya pag uli. Nya karon na uli na gyud pero kasno naman pukuslain ni Binok. Nagtuo man gud mi nga patay na siya. Unsaon ko ni uy? Kasi akong palabihon ani. Unsa man og kamo ang pasultihon? Melissa.